Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang sikensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobong charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chululot. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon makaigalan sa lain na sugsumpay din nga itong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Yun na. Ano, higda ko agaon. Kubangon na sa ko agaon. Kuwang pa ka na, Dimoni. Nangadlok Kuwang sila. pa. Ha? Kinahanglang mo lihok pa si Turo. Yun na. Asa naman to si Turo? Ay! Tuay! Nagtagas daplin. Nag-ina mag-beer. Kawa ko no sa hileses sa ikaong ibalbal gabi eh. Matod pa ko na niya. Ang katapusan ng biktima. Ko no kasing-kasing. Wanang hileses sa ikaong kasing-kasing. Ang usapod ko no, ikaon niya kay ikaon po ko niya ang liver. Liver ba? Atay God! Bogo sa timo eh. Sabi niya, ay! Mura kasag bright buhanga ka na. Nga naman, naunsa man ay si Turo sa pagkaon niya ni atong atay. Nagluya! Ang agdi magluya nga ang tag-iya atong atay ng ikaon. Doon naman hepatitis. Unsa? Mauna! Na! Pwerte, nakalalaw ba Bino? Basin pa ko daw mahilis dayon ang atay ikaon niya. Pasag di lang, di mo ni. Mamaayo ra na siya. Mana na lagi ng iya kay hepatitis sa sakit. Ang ako, kay cancer sa dugo doon na pag-TV. Mao na. Kay nagparehas manamong nagdanghag. Turo. Naunsa makadanghagaw. Naglimbag-limbag man. Turo! Turo, naunsa ka? Inahag ay ngano makanik kanahan. Kaniyot di mo ni. Arion ko sa nila. Susihon ko rin naunsa na ni. Nagbuang naman tingalin eh. Ngano ka? Naunsa ka, nabuang ka na. Sakit kaya ako. Sakit aga. Ngano nagsakit mo na? Naglabad.
Nganong milaban mo na? Nagsakit. Hanggaw. Tumar ditong tambal. Kabitan na lang ng imong gaho, magaho. Ilom niya, Toro. Tumari na lang nagtambal. Di mo ni. Magdadirig tambal. Agaw na nagsakit ka. Nagdagook na ang akong Unsa? Nagdagook sa kasakit. Magdali niya, di mo ni. Magdadirig tambal sa o. Asa magtambala, agaw? Magdadirig na yatab. Agaw na para manastiyan na. Nagdagook man ka ng omo. Parehas na na. Basta magdagook. Tagaan tayo ng kaghilo. Maisyo ka niya. Kuya, maparihas na sa Hello, Garci. Hello, Garci. Sige, suluban na ninyo ha. Maunay taming ninyo alang sa mga dautan. Sige, mauna ko niyo sa barangay ha. Berts, unsa man ang gipanghatag ni Chololot? Kwintas man eh. Kwintas nga may krus. Kamulay sa loob na. Berts, Pagkano? Nagpilutin niya na ako ng pin. Wa pa mo magbayad, Perts. Berts Lupin. Glibog mo ko ini, uy. Sa may imong gilibugan ba, oy? Ay ikaw ba? Ingon man ka nga ungo na sa Chololot. Naaday ungo, Berts, nga manghatag ining kwintas nga doon ay krus. Bitaw sa mo. Libog sa da. Sayop tingali kasi imong gituhuan, Berts, uy. Na, ambot, oy. Tiwasong ko nagbayad ng pinuti. Gitaya na ba yan eh? Agaw. Usawa man ani ro, naglaban pa ng ulang turo. Di na rin siya kapamalbay. Sige lang. Kita lang unay pinsit ron ni Toro. Ay, doy, mura sa din drama. Doon ay pinchit. Maniid lang una takaron sa palibot, di mo ni. Ay, maniid. Unsaon man ito sa pagpaniid. Matiming nga pa noon tag doon ay checkpoint. Ilom, kahanggaw bayan ni mo. Aron dili sila makamatikod na to. Adto ta sa ibabaw mag-aninaw. Agaw. Sa ato pa maglupad-lupad ta. Uy, mura ta nagtabanog. Ay! Ano? Mahadlo ka mahagtos. Wa man ko tayo pako. Maghimo sa tagpako. Ayaw kabalaka. May tungod ni Ana, di mo ni. Magsakay tagsilhig. Oh, char.com.gov.ph. Kanahinoon, ha? Maayod na ang doon na tayo service shuttle. Asa mo tagsilig? Mura na tayo nagkantong Harry Potter. Ay, daoy, ginahan ko. Ay, asa mo tagsilig, agawon? Di ara, di mo ni. Ay! Di mo na pwede. Silig lanot man eh. Ay na nagpamili niya. Ay, asa ba itong silig tokog? Naurot o gamit sa mga Metro Aid. Ina mo na, alan ka na. O sa may nakalain na, nga po parehas sa mana. Na! Silhig. Mas baik ko itong silig tokog, ay. Kaya gunitanan na ito, dako. Nindot pag ng dako agaw no, ay. Di parehas ang silig lanot nga. Dahil gamay kay gunitanan na sakit inis lobot, ay. Ilom! Gahal-hal ka lang. Sige na, pangandam. Kay mag-rubing ta.
Kau, kinsa na lang wapa. Sekretary. Kinsa absent. Murag kompleto na tingali takap. Sila las Jomo og Lope lang kuwang. Utro sa niya kung sekretary wibot. Kung sa'y kompleto na, wapa sa sumong. Ang gawa, idimot mong karunab. Tingnan ka ito, kaya Cyrus basura, buhang nga kap. Kap, diyan na may kap. Aw, niya na sila kapay. Sila las Jomo og Lope. Kompleto na kita. Kami lang ipabot, Kap. Nadugay mi kap kay nagbaid pa mo gus pinuting pas Jumong. Mainom. Bueno, mag-abot ako nun sa... Magsabot ako nun sa itong buhaton. Mag-meeting sa Tagaliyot. Nya, nanay snacks kap. Tugon na nung kanindara kung baga kay Lupin. Mura kaya unggoy gasal buhang nga ka. Snacks ang imong kinuuna na. Nungutana ba lang kung naaba kaya nga to ba nga. Sige na, dali mo din sa son. Kaya magsabot ako kung saan na itong pagkuhas magtas. Dali mo! Sige. Paminaw mo, paminaw! Ngayon ang una man ibaba, di ba pulo sa manilaki? Sama na. Mura na nagbabae. Mura na din, nagbabay na. Kung kailan ko ng tinguga, huwag nag-alumnos mo ng tinguga. Saan. Well, paminaw! Sabaha ba ninyo sa paminaw? Lumi! Bahino na to, Liz. Dua ka grupo, ha? Dagan man ta. Ato nang bahinon. Team A o Team B. Ang Team A, si Jomo nga mango. O ako ang sa Team B. Kamong Team A, ato mo sa north side. North side. O kami Team B sa south. O kung doon na mo'y mamatigdan, Team A, radyohin namin ninyo aron maka-reinforce namin ninyo. Huwag mausap. Kaming Team B, kung may mamatigdan, muradyo na yung ninyo. Unsang estasyon na ka? Ilumra! Radyo ba ka? Kaya ba, walkie-talkie, dili, istasyon na sa radyo, bugo. Kap, guba na ba nga itong radyo, Kap? TV lang, Kap. Utros ang bugo ay, Sekretary Wibot. Ikaw no, matay, gamay na no, madayon na naman yung kagbalis, masura buwang nga ka. Anto yung kaya size, masura tuntuha ka. Guba bitaw nga itong radyo, Kap. Kini makang toki-toki. Walkie-talkie, bugo. Mo lagi. Sige lang. Kamong dunay mga cellphone, kanalang nga itong gamito na, tiksan na ilantan ninyo. Pag-textmate lang mo daan. Sa ato pa kap. Pwede na yung makig-eyeball ninyo kap. Ikaw, Lupin. Pakungon na magyumuha rin ako sekretary nga orong may buot na. Pakungon na mo ron. Sige na mo, Jumong. Pagpili ko kinsa yung mga sakop. Tinaw, Kap. Dahil mo ang leaders grupo. Si Chulolot lang kap. Sige. Ikaw na lang, Chulolot. Pagpili ko kinsa yung sakop. Sige na. Adto na ta. Kadot. Ngano, Kap? Para mga kurumang usa din sa timbe. Ay, sila kap ay. Ambot og nganong ganahan jud kay na silang arikuyog na ko ay. Ay, otaman mo. Ganaw na mamutanan dihan ni Chulolot. Pare mo rin uban ako. Why snacks? Magkamop. Why snacks? Makita sa katuntoyo din niyo, dili snacks. Pagkulataho na mo ron. Sige na mo. Arita nga ri ay. Pila ka nita ka buok? Pito na kabok, Chulot. Sige, tana mo. Kinalang igmaton jud ninyo inyong mga mata, ha? Kanang inyong mga hinagiban, kinalang kanunay ang andam. Sige, tana mo.
lagi na sa ibabaw. Ho! Ho! Bugnaw kayo. Makasamot sa paggaos tingog. Ouch! Kusog ka sa aircon din ay. Ilom di mo ni. Sige yung ngisi diha. Ngita kag panuhuton ka dihang buanga ka. Panggunit diha. Kay basig mataga ka nirang imong gisakyang silhig. Ay! Ayaw ka pala kagaon. Anak! Ikaw gunit o ba ingon ini kadak? Ay! Ouch! Pagtanaw diha di mo ni. Ayaw pagsigig katawa diha. Hala! Hala agaon! Nay! Ngit-ngit lagi sa ubos. Di maklaro. Tungod nga sa mga dagkong mga tanom, hayag ang pusti sa ubos. Pero nasalipdan lang sa mga tanom nga dagko. Ay, mauba! Ay! Kanindot yun din siya, ay? I believe I can fly! I can fly, I believe! Ilom, di mo ni! Samba ba ni mo diha? I believe! Di mo ni! Di mo ni! Asa naman tong kanahan? Wala madri sa akong luyo. Mubaking ko. Asa naman tong bayot nga demonyo? Agaw! Tabangan Yun mo! na. Si Demone, nasangit sa punuan sa kawayan. Ahak marimbayuta. Ay! Agaw! Tabangan ako! Ay! Paguat niya, nanako! Kap, mura magawa gyud ti mailhan nga dunay mangtas ni hindapita. Sige lang. Panganinaw lang yun mo. Watang ka siguro kung naranas ladas daplin nagpahipi o kita lagi bantayan. Mutago po din na sila, Kap. Kining Kap. Kaya may mayog magbutang tagpaon. Unsa? Bitaw, Kap. Sakto nang gisulti ni Pasjo mong, Kap. Magbutang tagpaon. Atong patindugon diha. Unya, kung makakita ng mangtas atong paon. Muduulong dahil na. Muna Kap. Aron mo gawas ang mangtas siyang kitaguan. Magbutang tagpaon. Atong patindugon diha sa hawan. Ugang uban, managulas daplin. Dili magpakita. Inigdool yun sa mangtas atong paon. Ato na yung tabangan. Muna na higayon nga makuha na nato ka ng mong mangtas. Correct ka dyan, Pasjo mong. May tama ka. Kan mao. Kinsa masaya itong ibutang nga paon. Ikaw lang, Kap. Sige. Unsa? Nabuang mo diya. Ako'y kapitan niya ako inyong imong paon. Kuan, Kap. Kung lain go ang atong ibutang, kuyaw hinuog madayunan kay pulos niya mga hadlok. Panlitan, ako may ibutang. O di ba, Pasjo mong? Wala na mo dakop sa mangtas. So, kinahanglan nga kanang isog mo yung mudakop. Unya, mudakop ka? Dili ko Tiyaw mo na. Mao nga, ikaw na lang ipaon. Total, di maka mahilabtan. Kaya na maming magbantay. Wa may makaduol mo. Kung dunay mo duol mo, amo mo sa taon. Kay, mauna man ang mangtas. To, no? Mao, nga ikaw na lang, Kap. Kay kanang himo ora bang paon? Maoro man na kasagaran nga mahimong hero. Hero? Good, bayani, good. Gusto mo kang mahimong bayani. Kisa ko dili gusto. Mao, nga ikaw na lang. Aron kining mga tao din sa itong barangay, makaingon good nga isog din among kapitan da, dili mahadlok. Isog kayo? Sige. Ako ipaon. Magunsa magaw. Ops! Mauna, nagdanghag man. Sangit tinoon.
Kahanggaw baya ni mo di mo ni. Wa magkukomit kita nga taas na ka ito kawayanan. Nasanggat na noon ko. Mao lagi nga sa sulod magtanaw gyud ka. Di mo ni. Tanawa sa ubos. Tao nga nagbarog. Murag dunay gipaabot. Agaon. Ako'y angko niya, agaon, ha? Ako'y balbalan niya. Dili, di mo ni. Ako maoy nakakita. Busa. Ako siya. Sad. Ha? Sige, yun. Tanaw lang di mo ni. Bitaw? Kung saon ko siya pagsakdap. Watch and learn. Nalasad. Na po na iyang watch and learn. Palpak di ay. Oo, pero karon dili na ni mapalpak di mo ni. Kay ako na siyang sakdapan. Inig-abot na ko sa iyang tungod. Liugon ko dayon siya. Aron dili dayon makasyagit. Niya, tanawa di mo ni. Hay! Tuwa sa agaon. Hay! Kahanas ganyan mo sakit sa silhig lano to ay. Tuwa na! Ikaw po ka na ni agaon! Ikaw po ka na niya! Ha? Ay! Hala, patay na! Wala! Ikaw pa kupuha na niya! Ay!